Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Merced, 35 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa panag-away na mo managtiayon tungod sa iyang babay. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Marcel! Kumusta? Uy, hala! Mary Joy! Kumusta naman ka, gwapa, oy? Hani, gwapa lang gihapon. Uy, buwag na di imong Arthur? Ha? Woman! Ay, ala, sorry. O ano man, good. Tempa. Ngano nakasulti man kaana nga buwag nami? Hala, sorry, gid kaayo ha. Kung nahinayak na pasulti nimo. Dito man ko sa Bohol. O nakita na ko siya uban sa laing babae. Ha? Basig kauban to niya sa sales. Hibawbaya ka, salesman na akong bana, og magbiyahe-biyahe. O dili kalikayan day nga may kauban gina siyang babae. Uy, lahi girl. May lantian nga nahitapo. Unsa? Basta, nagtuo ko nga, buwag na mo. Wa na lang nako siya sangpita. Okay, sud ba yata pag-college na to ha? Og sukad mo na minyo, wa na ko'y balita bahin ninyo. Kay, nabisi na sad ko sa akong life. So, I thought nga nagbuwag mo. Kay may lain naman siyang babae nga kauban niya, sweet kaayo. Di mo siya makita, day? Nanuroy manggod mi sa Mirror of the World. Nya, nagpusing-pusing sila dito nga sweet kaayo. Si Art man dito. Mary Joy, salamat sa imong informasyon, ha? Sige, diha ka na. Arthur! Arthur! Ikaw man si Papa, ma. Unsa? Asam ko na to siya. Nasa'y katawag sa phone. Una ingon dayon siyang ulakaw siya. Unsa? Naunsa di ka, ma. Nilak lagi. Ma, Pasag di lang una ko nga maghilak. Sagdi ko, pahila ka lang una ko. ma. Ano di ka? Nak, di nila ka. May tawagan lang ko. Ari ko sa among kwarto ni Papa ninyo. Daan pagid ko. Ang ako cellphone. Daan pa ko aning photos niya sa biyahe niya sa Bohol. Nga nangutana pa gani ko niya kung kinsa ni picture nga niya ani dinhi. Nga lahi man ang iyang smile. Daan pa ko. Tubaga. Tubaga animal, tubaga. Hello? Nganong mo nagikutasan pa ka diha, ha? Arthur, asa ka? Tugan sa tinuod. Kinsa imong kauban diha? Ha? Doon siya ka? Tugaan sa tinuod. Kauban mo ang imong babayon sa tugaan. Recorded by X Thunder Gaming. Taod-taod naman ko nga may namatikdan sa akong bana. Pero naglikay ko ana selos-selos kay makaguba na sa pamilya. Pero napatugan ko gyud ang akong bana. O giangkon niya ang tanan. Og ang nakasakit kay dihang gipapili ko na siya. Mas gipili pa niya ang iyang babae. O gikan adto, sige-sige na ang among away. Uli-o na lang ko niya sa gusto lang niya. Hangtod nga nakadesisyon ko nga makigbuwag na lang og klaro. Onya, Unsa? magbuwag na lang ta. Oh, mo na akong gipaabot. Nga ikaw ang makigbuwag nako.
Salbahe sa gyud nimo eh. Supahis. Gibuhat na ko tanan alang ning ato pamilya. Alang sa atong mga anak. Wa gani ko nimo patrabaho ah. Kay mao imong gusto nga mag plain housewife lang ko. Aron maatiman ko ang atong mga anak o kining atong bay. Arthur, gisakripisyo ko ang akong career tungod sa atong pamilya. Apan mauna imong ibawas na ako, ha? Magabaan ra gyud ka ako, Art. Hilam di ay. Magabaan ra ka. Sus, hinong di ay. Gusto na ng pagsige nimo panghimaraot na ako. Kaya naman, kung magabaan gi ko nimo, makabuhi ka sa itong mga anak, Salbahis! Salbahis o kay ka may buwag na ko, makigbuwag na ko, ikay layas ni baya. Sa... Ako man yuta. Gihatag man ni mama nako. O gikan sa kong pagtrabaho ang gipatukod ako ning bahay. So, wa kay lamot ini. Baga, gyud mo naong sa? Ako pa manggani ang nag-design ni Baya. Sas! Oh! Wa ko'y natampo nga kwarta sa pagpatukod ni Baya. Apan ako'y naning kamot nga maingon ni Art. Gikan sa design, sa pintal, sa mga gamit. Ayaw kyo, pahawa diya, day. May katungod ka ng baya kay kasado mo. Conjugal property na ninyo. Day, dili sa nako kayang biyaan ang akong mga anak. O kung ako masad silang dadon, asa masad may paingon. Ngawa pa man ko'y trabaho. Ayaw gid mo biya diha. Kay bisan pa og iya ng gasto, pero pagtukod anang baya, minyo na mo. Kung tagsa na lang siya mag-ulian diha, asa man di na siya? To tingali sa iyang babae. Ikiha na, oy. Ha? Day kadiyot lang sa kay nanawag siya sa pikas na kong phone. Hello. Kano sa makamulayas niya? Kay dalo na ako siya diha kay kapoy lagi pangabang og kapoyan. Unsa? Dadon ni mo imong babae dire? Sumbana, as in, kontra na gyud kaayo ming duha nga dili nami magkadugol. Kung gugma ang hisgutan, wa na gyud. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Kining yuta nga gitukuran na mo sa among bay, hinatag kini sa ginikanan sa akong bana. May katungod ba ko sa yuta? Kay kasado man mi? Matawag ba kini nga conjugal property? Ikaduhang pangutana. Tinuod nga kwarta sa akong bana ang gipatukod aning among bahay. Kay wa baya ko'y trabaho. Plain housewife lang ko. Wa ba sad ko'y katungod aning baya? Nga ang design ako man ug aron mapurma kining among bahay. Ako man say naghago. Ikatulong pangutana. Nagbuwag na mi sa akong bana o gipalayas ko sa akong bana kay iya ko nuning bay og yuta. Ug dadon ako nun niya ang iyang babae diri sa among bay. Unsa may akong buhaton kun iya gyud ning tinud-on. Ikaupat og katapusang pangutana. Dili naman gyud mi magkadugol sa akong bana. Sige lamig away og magpasakit tayo og sulti. Kung gugma ang hiskutan, wa na gyud. Unsa may angay na mo buhaton? Kay mahadlok sad ko nga moabot mi sa punto nga magpatay mi. Unsaon man sad namo ang among duha ka anak nga city og 8 anyos pa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Merced. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, mga problema nato sa tuang karelasyon, kapikas, kabanay, crush, ato ang mga pinalangga nga gibiyaan ta, gighost unsa pa ning mga pangutanag mga problema ninyo kabahin sa inyohang mga papilis, panimalay, kabtangan, pagpanrabahog, mga dokumento, guban pa, ipadada yun ang inyohang suwat sa suliran_612
@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain kasi klasing mga paagi na inyong ipadala, no, ang mga sulat-suliran diri namo, no, ang importante kumpletuha ang mga detalye, hinungdan sinugdanan na nanyo mga pangutanag, mga problema. Oh guys, please be patient. First come first serve gyud ta, no? Kay need gyud na nato ning mga mauna kung kisay una natong nadawat, ubay-ubay po ning mga suwat. Pero please, hulat-hulat lang mo, no? And mapasalamaton kay mi sa ato ang mga letter senders, no? Sa ilahang pagsalig ug pagdapig nato. Nga ako, Attorney Elaine, ug si Dr. Obra para sa mga medical nga mga pangutana, makatabang mi ninyo, no? And big shout out also to Tita Raquel May sa Perth, Australia. I hope you're listening. Ug sa kang Ma'am Resurrection Labaho nga mga avid listeners nato, and of course sa tanan mga mag-like ug nag-like ug nag-follow sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. A big shout out and a big thank you kaayo ninyo. Si Ma'am Merced ang ato ang letter sender karong adlaw. Punto legal ning iyahang pangutana unya nag-away managtiayon sa maning mga away-away bagud uy dili gid kuno sila magkasinabot niya tungod kay sige away nawa na gid ang gugma. No more love. Agoy ni jump outside of the window maning gugma ngano man ni. So anyway, una niyang pangutana kining yuta nga gitukuran namo sa among balay hinatag ni sa ginikanan kuno sa iyahang bana. May katungod ba ko sa yuta? Kay kasado man mi, matawag ba ni nga conjugal property, no? Of course, if it's donation by reason of marriage, inyo gyud na. Labi na kung gidonate na during the lifetime, during the marriage, inyo gyud na. Nga yuta unya kung minyo mo, of course conjugal property gyud na, no? So appeal na siya sa absolute community of property ninyong manag-asawa. Kay ang kanimanggong donation by reason of marriage, of course kung tungod kay nagminyo mo, inyo gyud nan duha. That is really meant for the both of you. So mao gyud siyang conjugal nga property. Ikaduhang pangutana, tinuod nga kwarta sa akong bana ang gipatukod ining among balay. Kay wala baya ko'y kwarta, plain housewife lang ko. Wala sad ko'y katungod. Wala basad ko'y katungod sa balay nga ang design ug aron maporma ni ako man ang naghago. Day ay gyud og kaguol because ang kanang balay ninyo, no, inyo gyud na. Just because siya'y nagtrabaho, wa man na nag-ingon nga wa kay tampo. Ngano, ang pag-ayos sa balay, ang paglabas iyang mga t-shirt o iyang mga sanina, pagluto, pag-aruga, pag-atiman sa balay, di na nato ma-quantify into money, di ba? Nga kay abi wa kay na mo man na imuhang tampo. No, siya na nangitag kwarta pero ikaw man pinag-atiman sa bay. So, give and take yun na. So, that conjugal yun na. Nya, minyo man mo. So, ayaw og kaguol anak kay abi wa ka nagtrabaho. Kay housewife man ka. Ikatulong pangutana, nagbuwag na mis akong bana o gipalayas ko sa akong bana sa kay iya kuno ning balay og yuta. Uy, batasan. Og dadon na kuno niyang iyang babay diri sa among balay. Suwaye. Unsa may ako ang buhaton kung iya gyud nang tinud-on out. Kihataday, vowsy, support. Kung naminyo gyud ka ha, kay wala kay ko kaklaro. Pero kung naminyo ka, agoy. Pwede ta mo kiha for concubinage. Number 1. Number 2, vowsy. Number 3, kihatag support, no? O gusto ka, sa vowsy, siya'y atong palayason. Bahalag iyahang gastos yutag balay. Example na to ana sa una, katong naminyos Willie Rebillame. Og ni file, siya'y milyonaryo. Yang asawa beauty queen, as Willie Rebillame mo'y napalayas sa ilahang mansyon. So pwede gyud na. So ayaw og kaguol ana. So file ta ana, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, dili namang gyud mi magkaduol sa akong bana. Sige lang mig-away ug pasakitay og sulti. Kung gugma ang hisgutan ay wa na gyud. Of course, unsa ma-expect natong ingon ana, unsa may angayan namong buhaton. Kay mahadlok sab ko nga moabot mi sa punto nga magpatay mi ang kana pod. Unsaon man sad namo ang among duha ka anak nga 7 ug 8 years old pa. Hay, ang mapagan baya gyud ani Merced, no, ang inyuhang bata. Pero then again, ug di na gyud ako
mo believe pa man jud ko og kana ganing mga wa na gyud tay kanang to do things ba nga dili gani in haste nga makaingon ka nga nabuhat na nimo ang tanan diri ra gyud taman. Sumuna akong pangutanan nimo Merced. Can you say the same thing no sa nahitabo sa inyo ha? Kung yung wa pa pwede siguro sulayan sa kay basin wa lang gyud nawala ang gugma natabunan lang anang inyong pakiglalis kay difference of character nga di na gyud mo give and take ba. What if mo resort sa ta to probably marriage counseling ba, balik ba mo storya heart to heart and things like that and mo reflect kay basin ikaw puro nagpadalam pug kas imuhang feelings sa imuhang kalagot o frustration baron ug unsay mga issues. Kung na resort na buhat na nato tanan, no? Natambagan ka baron og laing taw or siya sad unya di gyud wa gyud silbi and abot na gyud sa punto nga parenting. I hope lang kung maabot mo ana nga punto, kung di man gani mo magkasinabot with each other, at least man lang. When it comes to responsibilities o custody, paghatag og attention para sa mga bata, at least man lang maningkamot mo nga magkasinabot mo, nga dili mo mag-away over that, no? At least on that aspect, I hope, no, nga kanang you will be more open-minded and more patient kay mga bata man na ang wa magkasinabot og batasan towards each other kamuman. Pero you have to make sure kay 7 and 8 years old is a very crucial nga period para sa development sa bata and it would be very difficult for them to understand nganong nabungkag or na broken family me, nganong naakos ako ang mommy Monday to Wednesday, unya naakos ako ang daddy Thursday to Sunday, o nganong mag-away, nganong dili kumplito, nganong naaylain. You have to factor that out. Bawal selfish diring dapita, no? Kung kinahanglan magpaluib para lang magkasinabot mo para sa mga bata, then I think that's it. Now, maybe what you may need is time off lang sa siguro, cool off sa. Pero maabot na gyud siguro ang pipila ka tuig nga di na gyud, no? Makaingon na gyud mo nga, di na gyud mo magbalik, then maybe that's the time nga you might resort or want to avail of the declaration of nullity of marriage. Magpaanal na lang mo kay para pod libre na pod mong duhang makipagrelasyon makipagpangitag laing forever the second time around, no? Makasubo kini mga ingon ani nga situations. I hope nga naapay chance nga ma-okay pero ug di na gyud, then I think ang mga bata na lang pod unta atong atimanon. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.